Nagkagubot ni mga idol kinanimaho man kabahong. Namura lamay lamas lubog ka. Ay, bajar di along ay. Bago, tanaw na to. Wa magi siguro. Tanaw na to. Naligo ba ka? Wala. Maligo ko buntag. Kanina ang buntag. Kaya ngagis man na. Ligo. Ay, to pamlingin ni agi si Mana day. Wala din katingog si Lulong. Babaw eh. Nagdako lang ko nung among ba. Papalito na ko nung miniya og tuba. Tuba lang daw. Jay, Magtuba-tuba lang mi karon mga idol. Kay naglisod man ang panahon. Ang akong bulsa gi-animik na in taon. Ako gabi. amo din na mo. Kung sa may trabaho mo. Ina mag-vlog ra mi. Kuyo ka na ko. Nga. Porta. Nga. Palidos lina imno to. Buang. Ikaw ba? Lina. Kuyo ta ba? Kuyo ta. Nga. Abdik kay si Lulong pakuyugon. Si Bayram mo nahungan gud in taon. Palit dos lina to imno. La. Naglalo bising ng jalion. Nagyaw-yaw in taon si Lulong mga idol. Wala ko ni klarong mga tao diri pangutan-on. Hanap ako no sa paburot na kabuton nun. Unya ningon si Bayram mo nga gidapan na mo si Migakulapod samot mi kaligri karon. Taglaw ng gulabo sa mo. Unya giklaro gyud ni Bay Lulong ug unsay paliton mga idol. Lapo, tuba. Tuba lang oy. Ah, sige, tuba. Lo. Oh, Nanamgin mo nagabot mo mong bayram mo. Kukuhay mo do. Ah, sige. ako. Ah. Nga. Nga, oy.